Dada mi karon para maghimo sa katulong challenge na mo nga Harina Challenge. Ang kauban di ay si Pinmar, Aaron, Ismail, ug Arjon. Tata na. Iko. Ga. Ini sagdi naman kita rin siya, okay na. Bukan lagi mo tayo tanan makaan niya na. Koler. Manok na, manok. Nana. Oh my God! Kawit. Sakpan dug nana. Libro no. Dok, iso. No. Murang na neskoan. Yun na to. Oo kay bawo. Ipilin jo. 1, 2, 3, 4, 5. Ga. Atay mo rog ako sura. No. Ako sura yo. Cardo na Si Cardo. Cardo. Nailan ka, Cardo. Cardo na. Ang ngana ni Ben Simmons. Sana. Brooklyn Nets. Kana. Ang sunod si Aaron na. Atay. Yori. Naajan. Ako pa na. Yung player na eh. Oh, si Maing. Gusto ba? Mungkin na. Si Maeng man. Niwan. Ay sa. Isa effect. Murag kay bawo ko na sa unang player na. Ipina rin jo. 1, 2, 3. Two, three, Lebron. four, Dede. 5. No. Bang may mudok na. Lah, kasi mo na. 1, Ipina rin jo. Kani umay nakatagdaan eh siguro ni Jimmy Butler. Miami Heat. Di nakatigo ng mga basketball. Oh, kani. Imagine noon. Si Aaron. Ay kayawan. 1, 2, 3, 4, 4, 5. No. Ato ba? Wala si Mibulos. Mibulos na. Katawa si No. Miguel. Mibulos. Ay sa kaya saan naman siya. 4, Mura jog si. Si kuan na si 5. Douglas. Ay ga. Aljon. Loka. Lukas. Majog sa mata. Pag naano mo sa lupa. Oh, si Binmark. Yawa. Kinsa man na. Hindi ka sa matandaan jo. Atay. 1, 2, Galing sa mo kasi ng salita. Di ba ata? Mibulos mo siya ra. No. Walang di dyan matagdaan dyan eh. So, on may cure na. Di lahi. 1, 2, 3, 4. Oh, si Maing. Murag di man siguro matagdaan dyan. Sara. 1, Malu ay. Two, Okay, manaw. 3, Magaling kang kupal ka. Saan? Di ka. Oh my God! Matagdaan dyan eh. 1, Kuan si ra pang pukwang. Ubos na. 3, Pang pukwang na. Ay, nakatagda. Si Kuan eh. No. Sak Labin. Chicago Bulls ni. Okay. Ang gisa may sunod ni mo. Si Tata no? Ako sumuk kuan yung tanong. Tata. Tata. Correct. Kadon. Lele, og si Kiko. Ate. Ate ka, taga-adjust pa doy. Frank. Kami lang tama lang. Ah, kana.
Uy, si Jamorant. Jamuran, ma. Masukay na ng clear. Jamuran ko dyan. Gana. Maing, mura ka itong malas si Maing. Kana si Kuana. 1, 2, 2, Bakit ito di 3, 4, 5. No, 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 no. Oo, katang. 1, Washington. 2, Washington ito eh. 3, Wala. Wa. Bawa. No, no, no. Nakatandaan siya. Ito ano eh, Bradley Bill. Atay. Bradley. Bradley Bill. O, kanina sa cartoons ni cartoons. Si Nakana. paano eh, dahil mag si... Ay nay, tata. Si... Udah kalimot mo ko lang ako. Cartoons na. Ako. Tata, man, tata. 1, 2, Kaya ketika na Kuana. Naruto ba ta? Masa Naruto na. Gua aja dua. Baka na ganun, siguro. Di. Ay, si... Katuwing... 4, Di na, doon na. Ay. Ay, kalimut. 1, Ay, Sakura. Magaling kang kupal ka. Ay, mawari, okay na, mawari. Tagnaan dyan. Hinata, marunong ikon, daglang hinata. Mana? O yapil pa na usawa mong kaila siguro kung ano eh. Hindi na naman eh. Wala. Ana. Lag dapat. Nahuman na di ay among part 3 sa Teresa. Harina Challenge, Copy and Tabines. So yun na yung ano guys. Copy and Tabiners Harina Challenge Part 3. Part 3. Try na guys. Mga bagong nangabot, si Aaron, si Subscribe to Aljon. my... Kani, dugay naman eh, Maing. Huwag si Tata, nakakuha na. Kung na kayong dali, kinansin ko si Kuya Bini. Nakailamos na. Nguyab ko na doon dala. Lahi. Atay, mga daw. Murag mga lahi. Agkat orang lihin yung sige. Nalain to na. Tata, masaya na una aktor. Mga sigdang liwatan ba. Susug na akong marunong siyanak. Na siyanak. Hilien. Buang. Di ka Japan eh. Kaya lang yung video ulit. Nagawa. Hindi ko na. Mura matag mga MP. Ni. Oh, mga kuan ba? Mga chat, wag na og tiyanak. Dragon. So yun na yung ano guys.